Matay ba di? Hapo naman wa magyapon tinadakpan na gwapo ani ba di oy? Ito no. Kailang kinahanglan gyud ta maka dakop rog mga gwapo kay para natay ka report ng mayor ba. Abi pa lang jud nagpabayat sa trabaho nato. Ug wa gyud tay madakpan ani ba di? Hay man kag atong dakpon atong kaugalingon. Oh. Kay gwapo day ka. Pag ako siguro murag madada pa siguro. Dawato pa siguro mayor siguro oy. Peh! Sabar ya badi. Balik-balik ba makabadi? Domingo ra man muanga ka. Ah, ani lang badi. Magrubing ta badi. Aron makadakop itag mga gwapo ba kay galagot ko ng mga gwapo ba di kay single na lang ako since birth ba di kay tungod sa mga gwapo. Kay wa ako'y mauyab kay tungod sa mga gwapo. Oh, sa ato pa. Naglagot ta kasi ko ba di? Gwapo ba ki at nang nimo. Che. Oh, maayo magrubing na lang ta para kasi makita patag gwapo nga atong dako noon. Mo gani. Taman. No. Tara. Tara na. Ato na dapita kay bro, mga gwapo dito. I can feel the moment when you're down. Kibaw ba mo sa rong adlaw? Domingo ron. Ang ako nabatian bro, basta Domingo gani bro. Naa doon na ordinansa si Mayor nga sa adlaw nga Domingo daw. Ang mga gwapo ilan dakupon? Mo bro. Tinuod na bro. Tarong mo dia bro, ay bisag madakpan ta ba, gwapo ra ba ta? Ay labig. Mamalintan ninyo. Kanong mapil makagbalhin? Gwapo day ka. Atay bro, murag sa atong upad diri murag ako may delikado ni madakpan. Paminaw na ko bro, murag ako gi madakpan na ni bro eh. Kay grabe kay suga gi sa akong heartburn gud. Sos, kuwang ramang kastagay. Imo sa ni oh. Imo sana kay Istorya naman ko. Istorya mo di ka. Tuwan mo lagi na. Tuhuan ba ka? Pero masamot na yung heartburn. May kainom ba di eh? Sige mo tan ang mga kanang gwapo na. Padulaan to, padulaan to. Para maklaro na to ba? Uy! Lo bro, wala naman ako pay bro. Lo. Tara bro, wala naman ako sa mga gwapo ko. Tara bro. Padakop lang ko, padakop lang ko. Tara, ay, tara bro. Pati. Tara sa mga buwang. Oh, bro, kita. Uy, kini ba di? Oh, kami kay gwapo. Kini mo gwapo di ba di? Oy lihok. Oy lihok. Uy! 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 Uy, balik. Sir. Sir, dakpan ko niya, sir. Sir. Bate. Huy! Ako di umuon ako sa nina, kaya harong di ko madakpan. Paat ning gwapo tay, kay dalar kita madakpan. Di purong bi, harong di ko madakpan. Lah, taas na eh. Lah. Dong! Eh, Hubuan yung mask. Buwa! Hubuan mo mask ba? Yubo naman na sir. Ah. Nobo na na. Itaw na balik. Si patantang nga, ipatawag balik. Mura magwasal, nakaminos man. Sa, ito na. Ah, medyo kakapoy na kayo. Unsa mga violation sir? Ah, sa violation ba? Violation! Wala ka kibalo. Dakop ron sa mga gwapo. Kapoy-kapoy pa yung mo dong. Di pa kapoy-kapoy. Ha, nya kadto tulo na ako kauban, boss. Mga maot man to! Mga maot! Tara na, nakakuha na kita ko sa sir. Kani ba di? Bani! Nanay gyud ta eh, karipag mayor na ha. Ikaw ba kudakpan ko jud ka? Wa ka dakpa. Wala ka dakpa bro. Wa ka dakpa. Lagi lagi. Atay, itong mga pulis ang hindi pa purong ko nga. Mura magkapinos man. Ano mo dakpa di? Why? Mga bate, ginatag naong bro. Oo no. Grabe, hapon na kayo magpalagad dito. Bate, ang Di mo gignaw bro. dakpa naman ta kuwato. Kani hapit eh. Hapit. Nag Sa apa na hindi pa purong mo. Bro, nihangi ora jud ko nga sur balik na na madakpo na Grabe. sa balik. Ako rin hapit na kita ganyan. Dali na na, pulis. Bro, nalapot sila bro. Ay! Hoy, dong, ano magdagan, dong? Mao gyapon, dong, dito mo dakpon. Exempted mo. Kung mo gwapo mo. Sina lang. Sir, matay ka na inyo, sir. Murag insulto naman ang inyo, sir. Sir, ubo mo kibaw, sir, nga tao ra sad mi, sir, nga masakitan, sir. Kabotin ninyo naong, pagkawa wala mo. Ako pa ninyo mag-inom lang mo diya kay siya ra gyapon mo dakpon kay siya may pinakagwapo sa timo kalibutan. Mojud, mojud. Ay, Kapoy-kapoy ra mong dagan. Murag gyud mo gwapo dili mo ah, dili ka mo among dakpon oy. Ikaw purong-purong pa ka. Mojud, murag gyud gwapo. Pagkawa mo. Di alam mo, motherfuckers. Ate, ba sir, ka-unfair ba, sir, oy? Dapat equal mo sa balaod. Tuga-tuga mo buhat og motherfucking ordinance, di man mo kibaw mo sunod di ay. Oh, gyud. Dili ko gamay, bro. Usa may nakita niyo, sir, nga wa niyo nakita sa among tulo? Oh, gyud, sir. Sige, sir. Upang uhay lang. Ano sa ko mo, dong? Ha? Wa kita ni mga naong nga, sir. Di, sir ba? Hmm? Lapong may bungot mo? Imuha imong bungot kay may para. Pwede na ka buhok. Ya ikaw. Ha? So makita ninyo. Sige mo yaw-yaw. Sa karon. Tigay ko grason nganong angay ta mong dakpon. Rason, sir? Grabe naman po ka, sir, ay. Tagay lang, sir. Matagay lang mig tiwala. Matagay, sir. Larga lang, sir. Dala na yan, sir, sir. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the